Hoy, ayun na lang paabot, boy. Ay pa ko na. Mantos mama. Satu ko mama ron ray. Kumbati dia mah. Kulay. Ama. Mother. Oh, kita. Ting, tabag pasan mais be. Tabagal sa mais. Nanti nga di ka kadaw ganito nga. Nah. Huwag ang imong. Huwag sinilas pa rin. Huwag na tigit-tigit. Sige. Wala ka sinila. Oh na. Iahak. Pang tutuwas mo siya. Yo, what's up? Maying adlaw sa yung tanan niya mga tambay. Maying udto na din, no? So, mayong adlaw Martes inyo ha. Mayo 31 na ta. Last day sa buwan sa Mayo. Oh, ya. Karon ta kay manglimpyo ta sila si mama dari sa balay, no? Ya, manguan dami. Manggab sa mga sagbot kay tungod na outbreak sa dengue. Ya, gi-shout out man mi sa among purok nga hugaw ko na among luyo. So manglimpyo ta kuno sila ron. Pero wala sila kapang limpyo kay nang humig mais nya nagdan bagi may kuha dito sa mais, nalangay sa maisan. Oh, nalangay mi. Dugay may uli. Kamera kay may gipamahaw ganiha kay nanali ko no ang manguha pag man nagpaabot mi dito dugay. Pag kinuha ay pa gyud, dinaganay pa gyud, nagilog pa sa mais nga gagmay gyud ay. Ay, gagmay gyud. Degree kayo pagka panguha yan, labdan ba yung kuwan? Pero, nga, mo dahil wala sila kalimpyo sa mama ron, no? Kaya na-injury, among import ha, na-injury siya. Daray. Na-injury ni siya. Nasakitan ni siya sa tiyan, ganyan ang kadlaon. Okay na ka, bobo? Ha? Yung ba siya sa susulti niya? Sigyaw, yo. Matay. Patag ko kron? Uy, ayaw sig luya kay daghan ra ba kasawa. Saan na tong tulo ka buok kita nagpabot, ano? Na inong siya na. Kinilkig tambal ko na sa sakit ito yan. Maligo sa kong mga kaya marduha kadlaw na kung maligo no. Ikuan kayo. Kanang okay. Limuot kayo. Ay, sayo pina tong costume sa loob, kaya tong costume sa loob sayo kini kay ato tag maisan sleeveless ta. So maligo sa ko. Nag-deliver na pug mga katambay. Para asa kay napug ah. Kalsada ron eh. Kung tamok ka ra pug kalsada balik. Dam truck deh. Ah, kumusta man ang injury? Tuog lang doha? Tuog lang, sana mo naluya sa incredible. Masin. Kaon sa lugar. Ako naluya sa ko. Kaya dugay ko na to, buka ko na sa'yo. Mga patag mais. Kaya sab man ta sab. Kaya waman pinding man ang import. Sab sa aguan. Kaduhang ha? Sama. Tambay ko dito kajud ganiha mga katambay no sa duyan. Nag-edit ko sa video. Nato paglasa tong pending ato nga video no, nag-edit ko nya. Tuka kay tugoy ko. Matugos ako kay basig ako na po injury, duhan may kabog injury sa yung import. Okay nang import diha kay. Dugay pa mo maninda man no. Puhay pa man mo no. Wala adlaw. Hitter ka? Tuog ko ma. Tuwa lang itong idea. Tuog sa ko ma. Ha? Tuog sa mga katambay. Apil. Magpipinay naman ko kay para turbo lang. Daw. Apil ako sa mga ihaba. Apil ako sa mga ihaba kung maglima mo. Ikaw. Tada ko. Tada no? Import sa kuan ba? INB. Awal pa yan day. Goy. Import sa Alpaya no? Goy! Goy! Ala. Kana import sa Alpaya no? Kana import sa Gairan. Dada ko ha, apil ako Abdul. Bati na, bati. Matik. Ah, Pilay talay nimo.
Di mo ko import. Ginagamera. 30 ra kada shot. Goy. 300 ra kada dang. Mahal mo ni? Go. Koy. Tawa kayo. Pasa. Matay. Kuha kay video koy. Baday. 20 ang gawas grabe ano. Panalay gid import gid na si Binsoy day. Wala. Iyo. Dito eh. Singan? Singan? Saya pwede ba? Huy! Hindi mo lang ulingin nun! So, magsusta na karoon daw ang mga katambay, no? So, wala nila matuman ni tatay. Ila ang plano, no? Nga maglimpyo. Kaya na-injury si tatay, no? So, ay, ganiya sa day, sa basketan, nanuwa mi. Happy dito ko ma-injury, no? Happy mo pilo kong tiil. So, kinahanglan na dito ko ta magpalit or kung na mo sponsor niya og basketball shoes, no? Mananglan na dito og basketball shoes kay para gidua na to di ta ma-injury or maunsa, no? So, kay if ma-injury ta or naatay pamation sa tong lawas gid labi na if pareha ka tatay, no? Nga kanang kuan kayo sa mua gamit kayo sa mua nga siya ba si tatay ba nagbuhi sa mong mama. So if ma-injury si tatay may posibilidad nga kuan mapiya nga mong panginabuhi kay si tatay mo yung nagbuhi sa mong mama. So dapat mag-amping tas ng lawas kay labi na if ikay mo import sa inyong pamilya, no? Dapat mag-amping juga kay lisod na if magkasakit ka, no? Pre ka tatay if mapinding si tatay niya ako wala po income nga si mama ay noon mabuhi ra jud mi pero dapat dili ka magpa-injury. So amping mo pirmi, no? So ayaw mo pagpa-injury diha. Naot ko nga magkita kay patanyag balik aw kanay maintag mo ulian na sa tatay sunod adlaw okay naman siya. So hope kung makita tayo balik ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe, no, sa akong YouTube channel Ganoy TV. Ano out. See you.